morning na ako isurpresa sa akong igsoon karon kay birthday man niya. Mao na to ako isurpresa. Naman dire akong igsoon. Dong! Dong! Di ba birthday ni mo? Tuyot! Nauso! Di ba birthday ni mo ron? Tas, ansa man imong kuan ron kanang handa? Wa! Ha? Wa! Kanang nako isurpresa nimo. Unsa man be? Hula ah. Ambot. Ha? Ambot. Hula ah, unsa man akong gidaron? Kan murag cake? Ha? Murag cake. Pila na imong edad? 11. Oh. Sige ngadto ta, nalibang. Guys, akong igsoon mag-birthday siya karon. Pila imong edad? 11 pa guys. Nya nung namali mo na bado balihasa na. Kinagaras mo. Nakabuling na ni. So. Mesti dahil yate. Ansa man be? Sabi na yan. Kikik dali. So. Kikik na. Piyong sa. Piyong. Oh, sige. Kuan, badua sa, badua. Dali. Guys, ako isurpresa siya guys kay nagguo lagi siya wa kuno daw siya handa do. Di. Ako daw sa siya kuanan. Sige, tap-tapi imong naong kay magkuan ta karon. Makanta yung happy birthday. Sige ha. Ay tanaw. Way tanaway ha. Pagkaon na. Taran! Able! Mana ni? Mana gunite ha. Pagkaon na dito. Kantahe. Atong duslitan. Kantahe. Nawa man ang kandila ani oy. Kana na lang ang ginamit, nawa man. Happy birthday. Sige, kantahin na dyan lo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Janlo. Oh, i-blow. Oh, pakpak. Di ara ang tinood, ara guys. Oh. Oh, guniti diri ka mag-blow. Ako siyang gi-surprise guys kay nag-oo lagi siya katong layo yung birthday ba wala kuno siya handa pirmi. Di ako na siya gipalitag cake may para malipay. Happy birthday. Diri butang. Unya, unsa may imong gibati karon? Ha? Oh, malipayon. Oh. Handaan daw siya guys, malipayon ra siya. Dili guys, napalitan ako siya cake kay gabi nagmata ko alas 12 jud kay may papriman si kuan kanang Timaya nga 40 pesos booker din. Nag-avail ko gabi guys, nag-send money challenge ko para makapalit ko guys ba. Sumaw na akong napalit karon si iya ha. Ako jud nang gi-prepare sa iya guys. Nagmatala jud ko gabi mga alas 12 kay para makapalit ko cake. Sumaw na siya guys. Di mag duslit Arsaha imong cake. Arsaha. Iyo ha. Adi ko ay kuan. Ay sa unya na. Kuha sa box. Ihatag na sila. So, mau nak guys. Kuha ni tabang. Kuha ay. Dili sa kuha ay sa karton. Andito ba andito? Oh sige kuha makuha nimo. Uong. Oh, kana. Sige. So, ano na. Sige. Nya duslite. Nya kantahin ninyo si Janlo ha. Happy birthday. Nya karon pa ka naka-cake. Karon pa jud ka naka-cake. Ha? Nya unsa may imo-sulti sa ako Happy birthday. Oh, sige, kantahin ninyo si Janlo. Kantahi. Birthday to you. Sige.
Diri, diri, diri. Ato bang dira diha lingkod. Happy birthday. Sige, sige. Sige na. Happy birthday, Janglo. Sige, Aisa. Sige, 1, 2, 3, go. 1, happy birthday to you. Papagay, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Janlo. Pila na may edad? 11. O, pag-wish na. O, kung sa'yo may i-wish. Ang sama may i-wish ron. Kuan. Unta. Unta sunod na pod may cake yatag. O, anya. Salamat po sa ani sa Ginoong yatag. O, Ay, salamat sa ani imote. o, sige. O, ikuha na. Wag nga. Yay! So, mukaon ka karon. Wa man tay kutsilyo pagwa sa ngadto. Sige. Oh, wag kutsilyo. Ikaw di ko abot. Sige. Ako kid. Uy, ako. Uy, iya daw. So, mao na to guys, akong gi-effortan akong igsuon jud kanang para makapalit ko aning cake kay nagulag siya katong anang adlaw guys kay pirmi man usahay wa akong mama wala may kwarta usahay matunong og birthday niya wala siya way kwarta akong mama so dili siya mahandaan sa tanan akong mga igsuon siya ra ang usahay dili mahandaan kay og akong mga igsuon uban matunong pud nga may kwarta ko ako silang mahandaan. So nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan pod og blessing gamay kagabi so nakapalit jud kog cake nag-effort jud ko ning adto jud ko siya ngadto jud kog nabal guys. So salamat sa Ginoo, God bless. Nya unsa may masulti? Salamat pod aning cake nagyatag sa Ginoo sa kang akong ate. Salamat ni Maya. Salamat Timaya na imong yatag. So diri ra guys, mangaon pa mi. Na guys, kay paunahon na to kuan pagkaon ng kanang nag-birthday. Ay, sige. Oh, gilabayan ka. Mag-picture sa day ka dong. Picturean pa day ka. Picture sa ka. Nang di ay. Mahulog na wa bitaw kay cake na.